Subsub ang monitoring sa tagduma sa Tabunok Public Market sa mga presyo sa mga palaliton aron masiguro nga walay namaligya nga mupatong sa mas taas nga presyo sa mga nagunang palaliton. Tungsaran sa live report ni Fe Maridumabo. Fem? Yes, kada adlaw ang gihimo nga price monitoring sa management sa Tabunok Public Market. Lakip na usab ang surprise inspection sa mga timbangan ug sa mga gigamit nga suga aron sa pagsiguro nga way mahitabong pagpangilad. Gisugda ng weekly price monitoring sa mga inspektor sa Tabunok Public Market sa Setyembre sa miaging tuig pa. Apan sukad sa pagsaka sa presyo sa petrolyo tungod sa gubat sa Middle East, gihimong subsub na nilang ilang monitoring kun kada adlaw na. Ilang giyatagan og kopya ang Department of Agriculture sa resulta sa ilang monitoring matag adlaw. Naaktuhan sa Balitang Bisdak News Team si Eugene Torres, pangu sa Market Operations and Maintenance, nga nagsusi sa presyo sa mga palaliton. Usa sa iyang nabantayan ang pagsaka sa presyo sa bugas gikan sa 18 pesos ngadto na sa 20 pesos ang pagsaka niini matag kilo ikumpara sa niaging semana. Sa atong gihingusgan ang pag-monitor sa mga presyo unya ug unsay atong makuan dire ug unsay atong makuha pod ato pong didtong ipasa sa DA7 nato sa regional office aron dunay comparison. Sa ilang monitoring, mupresyo na ang mga bugas gikan sa 54 pesos ngadto na sa 70 pesos ang matag kilo sa bugas humay. Samtang dul-ana sa usa ka semana nga way bugas mais nga baligya sa Tabunok Public Market. Nabalaka ang mga rice ug corn vendor nga mupresyo na unya og 60 pesos ang matag kilo sa bugas mais. Bugas mais. Oh, kaya naman. Kay para sa ako ang kanang para nga di ta kolesterol. Pagpalit ng mais dagan ayan ang gamay kay kanang magwala ra ba kunong mais na wala na gyud doon. Atong paglas niya baligya pila pang kilo ato? 52 pero katong 52 ma'am is katutong mahalon nga mais na amay nag 40 cup 45 no. Kay depende man na sa klase na ay medyo os-os nga mais nya na sa gwapa nga mahalon ug puhunan. Ang supplier ma'am ang mais Davao man gyud ni. Wala sila galingonon dito, wala kunoy tibo. Affected daw sa katong O mga katalag ulan-ulan. O kay ulan o katong mga bagyo. Wala na 2,000 ang sako. Sa akong bugas. 2,000 kapin yung kasagaran. Duol na 3,000. Oh, dipid lang kita gyud. Kay di kita palabi gasto-gasto. Pamahawi, kuha lang sa paniud to. Oh, kay di lang kayo. Mga pinantabuntag sa'yo, arong dito tag paniud to, arong makasibda ba? Samtang misaka na usab ang presyo sa matag kilo sa prutas, utanon, lagutmon ug mga lamas gikan sa 10 ngadto na sa 20 pesos matag kilo ang pagsaka niini karong adlaw ikumpara sa niaging semana. Ato bang taga-dalagit nga muhatod namo, moabot kay kunong krudog 120, din ako no siya mo biyahe. Din ko biyahe lang sa doy kay wamsan may disbling utan nun. Oh, kay mao sa imong panginabuhian. Oh, mahal kayo eh. Lagi pagmahal ng mga nabatyagan mang. Mahal jud atong sa kalibo, gamay lang kay mada. Mapugos yun ta kay wam tay lamay mo. Kaon. Niusos hinuon og 10 pesos ngadto na sa 20 pesos ang presyo sa karning baboy. Gikan sa 340 pesos ang kilo sa niaging semana ngadto na lang sa 330 ug 320 pesos karong adlaw. Apan misaka ang presyo sa pag-angkat sa karning manok. Hinuon sa pagkakaron nagpabilin sa 200 pesos ang kilo nga ilang ibaligya. Nga sagad ipahangyo pa nila sa ilang mamalitay aron makabawi lang sa puhunan. O way halin mo, uso pa na, ususan na lang ginamo para malinan. Ay mingaw man kay pod. Mingaw. Mingaw. Samtang nagpabilin raw sab ang presyo sa isda matag kilo susama sa niaging semana. Samtang lakip sa striktong gimonitor sa Tabunok Public Market ang mga timbangan ug ang mga suga nga gigamit aron di kini makailad sa mga mamalitay. Wala ginay hunong ang ato ang random inspection sa mga timbangan. Bisan og ilahan na ang gidala diri gipakalibrate, so in between wala naman ta kabalo unsa na puy ilang gibuhat didto. Doon na pud tay gipahimuta nga mga timbangan ng bayan sa mga strategic nga location sa ato ang merkado labi na sa karnihan, isdaan, prutasan. So ang atong mga mamalitay pwede nilang i-check ang ilahang mga napalit.
Ses, kada adlaw usab ang gihimo nga inspeksyon sa mga personnel sa Talisay City Slaughterhouse. Kinaron sa pagsiguro nga mga presko nga mga karne ang gipambaligya diha sa Tabunok Public Market. Samtang way pagsaka sa presyo sa mga gipambaligyang itlog. Apan nitbutyag ang mga pigbaligya o mamaligya ay kaganihang buntag nga nipasidaan na kanila ang ilahang supplier nga gikan sa isla sa Bantayan nga posibleng sa sunod semana mumahal na usab ang presyo sa mga itlog or mupasaka sila o muminto sila sa ilang presyo sa pangbaligya tungod usab kay sa kamahal na gyud sa petrolyo. Ses? Daghang salamat, Fe Marie Dumabo.